Mamatay ka na, mamatay ka na. Pati na, barang lang kuha ka na. Di ba ba, ex to nimo? Patay. The closer I get to you. Day, nalagi ka. Ano dong? Nabanaw lagi ka. Mutuwag forever. Di, no, no, di ay. Care to elaborate? Sula ni mo. Tridad, asa ka, uy! Musimba sa Santo Niño Church nga naman muuban ka para pasayloon kasi mo mga sala. Car, ingon nila, ang mga tao nga di mutuwag forever, dili na daw makamove on. So ikaw, mutuwag forever o dili? Wa man jud forever. Sinapay forever. Dili unta mapanos akong pan. Dili unta mapawang akong sigarilyo. And dili unta mabugnaw akong puto sikwate. No offense, dili unta mawang atong feelings. Mao bitaw masakitan ta, no? Grabe na to may forever.